Hello guys, good morning. Welcome to our vlog guys. Sayo sa kabuntagon guys, isip usa ka senior. Nagsuri-suri ko si ibabaw sa bahin sa among barangay guys. Buntang pagsayo o atong madungog ang mga awit sa mga langgam guys. Kaya naman sa ibabaw nga bahin sa among barangay. Daghamang mga puno ang kahoy ani din. Para madungog nato ang mga tingog sa mga langgam. Barangay. Dili na tingog sa mga bawod guys kay niya naman taring kabukiran. Wa maliga panagat si Mr. mauna so, nga kabuntagon mo dya itong mabati ang kalugar ta og laag og layo guys. Sa akong nahinumduman guys, dunay usa ka junk shop ani guys. Wa naman. Natinga jud kog dako guys kay wa na diri dako kaayong junk shop. Ambot og naumsara ni. Taw-taw na jud ko makaanhi ning dapita guys. Ato makita ang mga kahoy guys, dagko na kaadyo sa una gagmay pa man eh. Ara na magjong landunga ani og maudto. Bugnaw kay ang palibot ani guys. Hello guys. Asa ka guys? Sorry guys kay paog na sa kusog. Ana exercise guys. Exercise. Karon kuan. Asa de ka? Tangke. Tubig. Yes, tangkis tubig. Uy hala, kagwapa naman yung mga bay aning dapita. Saon nagilabat ra man lipak. Unya, pagkakaroon hinlo na kaadyo. Agi kuha ag mga nugbong lubi ani guys na. Landag ninong kaay tan-aon oh. Nagwapa pag ayo og bay ni agaw guys. Tawto na jud ko makaanhin ning dapita ba? Kay daghan naman na bag-o ani. Buntag pang sayo guys, uwaw itawag-tawag. Papas kusina tes misis. Wa lang ko manawag. Ako ra sa ani guys, ga baklay-baklay lagi ko kay kining senior na kinahanglan mo jud na magpainit patag adlaw. Para mo askil atong kalawasan guys, panington pud tagamay. Aning dapita o gabuang ang yuta o, angayan tamnan ani og mga utanon. Ambot og kisa tag iyaning dapita guys o. Ani bang baya guys, paglabay na ho gud na ho guys arang humuta.
Ni tinguha ko mubalik guys kay mga tanak ko unsang buwa ka mauwaw man ko. Mao na nilabay lamang ko guys hantod niabot ko aning dapita. Mo tan-aw unta ko unsay porma sa buwak ba pero kay mauwaw man lagita. Padayon lamang ko sa unahan guys. Pero ang hunahuna gid ato guys. Nga naman sinigit, wa naman mo laag ha. Nga naman ganda hinog sana na. Idaghana. Asa niyang atabay dapit? Lamin yung dool pa na sa atabay. Labong pa ng uban kay gitanong tuyo ni. Labong pa ng uban kay magtanong og tuyo. Bang tingan ani tubog. Sabado maron an. Wa ro klase. Ha? Naglaag lagi asa maka? Hello guys. Dalaan. Lagi dang panghanjo ba? Hello guys. Nakauli na di ay. Majo kay nakaabot kas gawas. Kanat Ma'am Jerry guys. Pasensya na mo guys, ug maara pilingaw nato karong adlaw. Ug ako mayon guys, bye-bye.